Christian is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. Kanang pagsulti nga mituo sa doktrina sa ato ang Ginoong Jesucristo, usa ka na ka dakong butang alang sa pagtulunan sa iglesyang gitukod ni Kristo nga gitawag og Kristiyano. Ngano man di kanang doktrina manggod gitudlo na ni Kristo ngadto sa mga apostol. Og never nagtudlo si Kristo nga kanang ako ang gitudlo isulat ninyo. Never. Dili ka makabasa or dili ta makabasa sa balaang kasulatan nga naay pagtulunan ng Ginoong Jesucristo nga kutob sa iyahang isulti, kutob sa iyang itudlo, kinahanglan isulat na. Walay mando ang Ginoong Jesucristo ni ana. Hinunua, kung ato ang basahon ang tibuok bag-ong testamento, ang katuyuan sa Ginoong Jesucristo sa pagpalapdag sa maayong balita pinaagi og mga magtutudlo. Mo bitaw niingon si Ginoong Jesucristo St. Matthew chapter 28 verse 16 hangtod sa 20, ingon pa niya, gihatag kanako ang gahom sa langit ug sa yuta ug ako nagapadala kaninyo, panlakaw kamo sa tanang mga nasod ug paghimo ka mga tinun-an, bautismoy sila sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Ang gingon ni Kristo, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Unya sa tawag ini mga verses before sa verse 20 ingon niya nga ang tanang gahom sa langit ug sa yuta gihatag niya. So gihatag po niya ang authority sa pagtudlo nga same sa pagtudlo ni Ginoong Jesucristo ngadto sa iyahang mga apostol. So ang gibilin ni Kristo dinhi sa kalibutan mga magtutudlo. Unya kana nga mga magtutudlo mao ni naghupot sa doktrina nga dapat tuuhan ug dawaton sa tao aron angayan ta nga mahimong mahiusa sa ato ang Ginoong Hesukristo. Pero dili pwede nga naa ng doktrina pagkahuman walay mo tudlo. Mabito gipili ni ang mga apostol. Ang mga apostol na ay mga disipulos paghimugod og mga tinun-an. Subuti pasabot nagbilin si Kristo og teaching church. Buti pasabot magtutudlo. Mabitaw nga naay libro, mabitaw nga naay mga bagong testamento nga naman kay produkto na sa mga magtutudlo. Dili pwede nga mogawas una ang libro before ang magtutudlo. No, mogawas una ang magtutudlo before ang libro. O kanang ang libro mao na ang norms nila kung baga. O di mo na mahibaw-an or masabtan ang maong libro kung dili kini i-interpret sa responsableng nagdawat ni anang maong gitawag og teachings. So kinsa man to? Syempre pinakauna ang nagdawat sa pagtudlo ng Kristo ang mga apostol. Ngayong gud na Ginoong Jesucristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So buti pasabot kining linya, kining gitawag og linyada sa pagkamagtutudlo, dili ni maputol, dili ni mawala. So ang pagtulunan ni Kristo, ang doktrina ni Kristo, madawat nato sa mga legit nga mga magtutudlo nga maoy giubanan ni Kristo from the 1st century AD until now. Kini nga itong mga higala nga mga sulpot, nagpa-aruning naman po na sila nga magtutudlo na sila. Mabitaw, gabit-bit na sila Biblia, bisag asa na lang maabot, di ba? Nyamingon dayon nga, nianihi ko din aron magwali sa maayong balita. O, disipin na magtudlo siya, mahitungod sa maayong balita. Ang question, kinsa nagsugo niya? Naaba si koneksyon dito sa gisugo ni Kristo na mutudlo mahitungod sa maayong balita. Wala koneksyon. Kung wala si koneksyon, ang iyang gitudlo, dili siya, kung sukan pa ba, dili mamahitabo nga, mamahimong genuine. Walay assurance nga ang iyang gitudlo, genuine. Nga naman, wala man siya koneksyon sa mga legit and valid nga mga magtutudlo. Ang mga apostol, siyempre, nitudlo sila. Gidawat nila ang teachings, pinaagipod sa oral teaching ni Ginoong Jesucristo. Wala man giingon ang balang kasulatan nga ang mga apostol nagdawat sa pagtulungan tungod sa ilang pagbasa. Wala. Kanang miingon nga nadawat ng pagtulungan tungod sa nabasa ay inrehis na. Gikan na sa mga pagtulunan na kung giimbento lang after 16th century. So mao ni makita og mahibaw-an nato sa mga amigo nato nga mga sulpot karon. Ang ilang faith wala gidawat tungod sa naay nagwali o nagtudlo. Ang ilang faith nadawat na tungod kay nagbasa sila ug wala na sa Biblia. Wala in the sense nga ang basis, ang tudlo ni Kristo, itudlo. Ang maayong balita na ay teacher. Unya kanang maayong balita composed of written and unwritten. Kanang written mo nang sa Skriptura, kanang unwritten mao na ang tradition nga mo mo interpret.
Maunay tawag ining maghatag og detalye kung baga sa mga pagtulon-an na gitudlo ni Kristo kana nakasulat sa balaang kasulatan. Dili biya tanan nasulat. So mo na mga sir ug mga ma'am, mo na nga itong mga higala nga mga sulpot. Ginoo ko say magkatawa ko ning atong mga higala kay magpakaron ingnon nga maayo mi. Magkutlo-kutlo lang mga sitas. Memorize lang sitas gikan sa Genesis atud sa gitaog Revelation, pero ang question, naba na koneksyon sa mga apostol? Wala na koneksyon. Wala na koneksyon mga sir. Kung wala na koneksyon, duha ka paingnan ana, either ilaron ka or either pangwartahan lang ka. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.